Ang tagabul, inana pa na. O, sa'yo na ahatag. Anak mo na. Hala, dagan ka ng salamat eh. Bye-bye eh. Salamat kay Tiha. Sige. Sakinan na, sakinan. Ay sa. Padapin din ulit ako sa lapang. Tawid na ko? Tawid ko. Hi te. Ajang bunta. Dut jang nataran ha. Tagaan ko no ko ni jag buongon. Away jang buongon oh. Imo ni atag na. Wala imo. Magkuha ko dito. Ha? Ako daghan dito sa akong ilagaw. Ano ko sa atin ang kabuutan ka adyo. Diyan kamunggay oh. Tambok na diyan kamunggay. Ano sa maniti buongon? Amo ni siya. Amo ni? Oo. Pag mamungay na ni? Oo, muna siya. Daplin naman kadyo kalsada ilang bay. Maglabajan mo ko dani kanunay. Naijang service o Honda Beat. Lang bay kaya rang ka-cute na budyang ilang bay cute kadyo. Pati. Cute ijang bay guys. Istorya sa mi guys. Ay, ano good. Ako kanina itarong na. O ni sa Terlin nga buotan kadyo. Shout out ko no just mga taga-Katipunan. Kunan, Esther. Kita naging milikuan. Jenjen. Ikaw na po'y maguna-guna danite. Oo, pares. Uy na si Jay Okra ko bitaw. Naguna-guna bitaw po ko dito kay magtanong po okra. Naijang okra oh. Ning sugod na rabag pamuwak te, ay pamunga. Na ning sugod ng pamunga, tambok ra ba? Imo ning gabunuhan? Gabunuhan nimo ni? Imo di pa nga gabuno? Tambok. May na lang ba? Magutan-utan. Tambor ba diabetes ng okra te? Tagaan ko ni Jagwan guys, pasalubong di ah. Ginoo ko sa ati. Salamat ka Jut ha. Mas naging makat. Hey guys, nala ko dari guys. Lati early ning sud sila na to kay jang ipa pamahaw si kuya may jahang kuan. Jahang kana na iba na bijan sa kuno kuni sa karijit. Mao sila guys, kuan sa kanang kuan kamera. Karang kabutan ka dyan sa pagkakong ipadadanog ka ng kuwan na chocolate ko niya. Mabay mo sa pagpamahal dire. Ha? Mabay mo sa pagpamahal. Namahaw na kuya. Ito ba?
Apitara ko. Dili man ko dag so sa kung ba na nagabungol. Ilan ka na ganiha. Ya, nagdalang ko tanong. Gamay ra ko tang mudyo. Ang ganda ho. Uya gikan ko mo chat ra ko nimo ganahan kag litos. Kamamo. Lami pa ng lito. Oh, sige. Ta mayonnaise ba? Sige. Bungon. Ang tamis ra ba? Ang tagabol inana man na unsay na ahakan anak mo na. Hala, dagan ka ng salamat eh. Bye-bye. Salamat tete ha. Sige balik-balik kun pohon og gatsa og ngawon ka dito sa inyo. Dagan ka ng salamat. Bye-bye. Bye-bye. Salamat ka Diyos sa grasya. Suroy-suroy dyan ra ka na diha. Message ra ko nimo. Salamat ka Diyos. Hey guys, na miss bye guys. Nakauli nagi ka naglaag. Yan nakadakong kuan. Buongon daw kabuongon ug kaning kuan daw. Chocolate ti padadan pa jud ko ni kuan. Chocolate. Salamat ka Diyos at early. Ja, ay pagajud. Utanon karot sug kanang naay. Dili nakalaag na jud ko dadto guys. Sa una ra man ta ko mulaag unja mauwa man ko. Dahil na nakalaag ng gajud ko. Salamat ka Jo at Erlin. Sa imong gipada nga grasya. Hindi pa siya dani sa kuan. Chocolate. Niya nakadako kuan. Buongon og chocolate. Natag na Erlin. Hindi unsa na abroad. Ijang mga igsoon na burod. Buong Chocolate. Tamis ra ba na? Ija kong gipatilaw dito. Tamis kadyo. Panit eh. Patong pakpakan. Kaon ka. Nara guys, pakpakan ng isa ka buongon. Kay si mama. Kaon siya. Lagi kayo buong ano? Tamis ni ija kong gipakaon dito. Yan ang tinanggalaan. Ha? Yan ang kinuha daan. Pero kami? Diyan na. Nagpunaw na kong biro kayo na rin. Rumawari mong sipon. Ay, dire mo. Hindi mo makapapos to. Ay, kutawa ko. Hot dali siya. Ha naman gipunaw. Ay, kutawa ha. Loy diyang ba na kay diabetes. Ano na? Nanghap nagmata. Hapong mata. Nanghap nagpananaw. Nakamahapa ng diabetes. Sobra tig ko ang tamis. Kanang ijang bana mo'y taga Bohol. Taga Katipunan. Iya ba na? Yang bana. Siya taga diha balon. Siya taga Balod. Dunya sa pilido. Duminyat. Dunyas pa rin kaya na. Nagkaila ramidanas kuan. Vlog. Pero sila si Juan Ruby. Wala sila. Di pod. Kaila ra pod sa vlog. Viewers ra ba? Asa dapat siya sa balo dahil doon nila pating dong? Ha? Doon nila pating? Papre. Pasing ba? Yung parinti. Layo ba? Layo ra nara diha sa hardware do. Ilang bay. Cute ka jo ilang bay. Hardware diri sa may kuan is may gym nila. May stage. May hardware na nga. Asingwa. So, dito dapat sa baybay ilang balay. Hindi. Dani ras dapat sa kalsada. Huwag minteryo. Dol sa menteryo. O dara mao. Tilaw makaka. Kaya doon minteryo sa balod. Unahan, menteryo na. Oh. Nice. Kami ka ba? Tamis no? Wala ko ning kuan ng aliso dahil manulog ko ni. Natunaw na na eh. Dara mo kayo na biro ka. Inom siya kan guys, vitamins. Kuan man ni siya. Biro ka. Kay kuam. Disi po nag-iubo katong bongo na pagkaon kay tambaw ni ubo. Tamis man no? Salamat ka Juti kay katilaw po si mama sa buongon. Des mama diya. Salamat! Kaya nagkakaon ko baong ang tamis. Tamis ko no kadyo. Hindi ka rin pa rin ipakaon ni Junjun karong mawa ni siyang ubo-ubo.
Mingaw po siya sila. Kaya sila ramang po duha isang bana. Mabilin dito. Nilang anak. Eskwela man nilang anak. Isarap pa yung anak nila. Napiyag na sana ng balay? Ha? Daplin rag karsada. Katong orange nga bay. Motoy lang bay. Salamat eh. Nanat eh. Oo, anong nagikaan. Ang chocolate ha, sang gibutang sa kuan, Fraser. Si Junjun, o panawagi diyang kuan. Sipon. Nice nga dyan itong ilang gingatwas bukid ba? Pagpakir ako, bebe. Kung kamot mo. Nasantaan mo ko dani kaysa akong gitagaan dito. Mikloy! Yang itu dan itu kung ako tahan. Ito na ito skulti. Ha? Skulti ta. Tanong school tila, Jo. Pinangad ko ni mo, nagbunga, giunahan na ka. Tamis, sabi tao no? Ha? Tamis. Magtanong gani po siya si silahang nataran. Nasi tanong ito nga okra, tambok ka ba? Okra? Naghaguan, bungay dyan okra. Nang balay apit na sa eskwela dito sa kwan. Wala pa. Ako napito, uy. Basta na da orange na tayo. Ang itodlo niya mo magsimba ta. Ikan sa hardware, kaduang bay. Sabi na ko doon lalapasing. Aso nila pasing? Ito akong gantuan doon. Adi, nahan pa. Malampas sa tayo lapasing. Malabjan to yung napasing. Ah, tuwa na mo dito dahil sa kwan. Tuwa na mo dito sa kwan doon. Hindi ko alam, aslong ba kamis ba? Muni mong kanan, di ramawag ka to si Mama. Di man asulong dong, tamis dong. Hindi ko nga malaman eh. Atong sa imo kwan. Di ka nakabalo. Ijang mama makay. 78 na edad. Nandito sa'yo, baklay-baklay. Oo, ilan dyan ko nung exercise kada adlaw. Nindot mang ilang nataran doon kaya ilang balay layo sa ang ilang balay layo sa kalsada na igit ba? Taas ka igit. At tura dito silang sud mag-condo. Nindot rin ba kinay ilang atubangan? Kinay mo payag. Awa na ikagi. May katambayan. Katong naibay nga blue ba? Ano yun, may katambayan ang atubangan? Napapwede sila ibay sa bukit po nga. May nag-project caretaker ay nag-atiman. Ngadto ta? Ha? Kaya kaysa itong motor na. Minus kuya, kaya ra ko no. Ingon di ay. Hmm. Ngadto tapon ka ng mga Sabado. Hindi siya matukate, emissions ko kay basig napad may tayo mag-uban. Lamig nga bayo ba? Isang unipatanaw sa mga picture. Ngayon ang ginagkuhan. Nalhob. Nalhob ito yung ingon? Naluhog. Wala ka ng tiling, nalhob man. Buka sa kapita po. Nindot kayo lang ba bukit? Caretaker daw mo yung nagpandat ko. Ilang pagdaon. Ba niyang isuon. Daga ng property sa? Hmm. Pero mabot ang panahon na mamahal na ba eh. Mahal na ang kwan. Ano property niya, mamahal na. Kada kong Nasa yung mga tanong ditong kuhan sa yuti. Mingaw po siya dyan, mga ingaro. Nilarang doon isang banda. silig-silig na yung bana niya, manggunting sa gawas. Ako makita, magpainit. Sighukas. Daan ko palagi siya, lagi siguro kayo. May laing babae niya na gamayon. Yun. Siya. Oo, masiguro niya. May ganang kabuntag mo sa Manili. Makita ni mo? Ha? Makita ni mo kada bantag? Dato mo. Basta manglimpyo sila sa tubangan sa balay. Ano ba?
Iguman ninyo ang mga pinanita na yung patagog labay kay amigaso na sa gawas. Napagani chocolate dito. Salamat ka Juti ha sa chocolate ug karing kuan buongon ug katungutan nun. Maawaw laman si Ja sa kamera. Hindi anak. Hindi siya anak. Sa video na si Ja karing Jutra. Kuha na ba? Mga singisihon po dyan. Hindi ka mailang ba kay? Di ta mataha kay ramang ka istoryador. Tuloy-tuloy kayo. Utan. Sud-sud po ko na to silang bahay. Murag pa kong mao. Na, dito sa ilang balay, makita mo po na ko dito. Ilang balay. Magatuan si Jay. Diyan nga to. Nagijang mamas pikas. Kitsa ka ba nito na may mga babae po dito makitaan? Katulong. Ah. Nindot kay Kristo dito kay ining. So di mo sagit, na mo sila payag. Then sa una, layo pa jud ang balay. Layo ba ang balay sagit ba? Na sila Kristo yung lakaw-lakawan. Taan lagi na ning buong ano, karong maapsen na mong lalamunan, kay tambaw ni kapig lalamunan. Mingaw po dilahang bahay. Namahaw sila katong-atong ko. Nga sila. Mura po ko tagbalay. Wala mo ko ng video-video sa silang bahay, kay mawaw po. Istorya kami, katong-atong ko dito, mura po ko mahaw. Ano mga gagmay pong babae na si Giwano na parenyag daw nga parinti iya siguro may gagawin no kita na parenyag daw na diya sa kanang dingli po la Juni ba